Magamit na sa mga pulis sa DCPO ang tulok-anda nga multi-purpose building nga gitukod sulod sa Camp Captain Domingo Eleanor sa San Pedro Street, Davao City. Kaganihang buntag, gihimo ang blessing o turnover ceremony. Mismong si DCPO Acting Director, Police Colonel Hansel Marantan ang nangulo sa aktibidad, kauban sila Police Lieutenant Colonel Jed Clamor, ang Deputy City Director for Administration, Police Brigadier General Dionisio Bartolome Jr., ang Deputy Regional Director for Administration, ug ang Hel Sumagaysay nga maoy head sa Public Safety and Security Command Center. Si Sumagaysay Sab ang mitindog isip representative ni Mayor Sebastian Basti Duterte. We also mark a significant milestone of our city, the blessing and turnover of the Davao City Police Office Multi-purpose Building. This event holds a great importance not only in our civic life but also in our collective pursuit of a safer and more secure Davao City. Alang kang Marantan, dakong tabang sa kapulisan sa DCPO ang bagong multi-purpose building, hilabi na kung doon na sila'y mga himong aktibidad. So lahat ng mga activities namin will hold it there. So ako, nagpapasalamat personally, nagpapasalamat. So maybe in behalf of DCPO personnel, PNP personnel, nagpapasalamat po kami sa local government about this structure. I have been to many places. Galing ako sa anti-kidnapping, galing ako sa IG, galing ako sa DI, galing ako sa NCRPO. I have not seen such a structure like this. So, the DCPO personnel, we are very fortunate to have a structure like this. So, there's a reason for us na suklian yan ng tamang serbisyo. Okay, gipondohan og 55 million pesos ang proyekto sa tabang sa DPWH. Dugang ni Marantan, gilauman sa DCPO nga daghan pang mga estruktura nga susama sa multipurpose building ang mahatag ngadto sa kapulisan sa syudad. Human sa turnover ceremony, gisaulog sab sa mga pulis sa tanang police station sa Davao City ang fiesta sa St. Ignatius of Loyola nga mao'y patron sa DCPO. Bibo ang matag istasyon kay doon na sila'y dala nga klase-klaseng pagkaon nga ilang gisaluhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.